Imagine na, kung nabuhay pa mo sa mong panahon, labayin mo eraser, labayin mo chalk, okay pa ninyo. Oh, di ba manlooday mo? I-post na sa Facebook, ang maestro ng labay eraser. Mao ba ni ang imuhang buti pasabot sa usa ka maestro nga dapat magklase ka dili ka manlabay eraser? Mao ba nay maestro nga manlabay eraser sa iyong mga estudyante? Oh. Sa una, pag-eskwela namo, di ba? Eraser o chalk usa pa diya gilabay namo. Asa man unsa natabos mga gipanlabay sa unang mga eraser mga chalk? Professional, mga successful kay karon dili pa weak og emotion. Ngano man naanad na og pitol og badlong kadtong nag-eskwela pa. Kamo kung badlongon mo og pitolon mo, usa man yung una-unaon, gidaog-daog. Lahi taw nang daog-daog ka ng pitol o ka ng kuano ay disiplina. Lahi man na. Ang primero ilabay sa una, chalk. Paglabay sa chalk, pak, lihay. Dagara mo na ilihay ang chalk, gamay man na. Sunod ilabay, eraser. Paglabay sa eraser, pak, di na may mulihay. Pwede naman may mulihay ato unta, pwede rin mulihay. Pero dili may mulihay ng ano man. Ang sunod ilabay na, flower vase. Kaya ano, ang teacher dili mo undang na uglabay kung di ka maigo. So, panalit ako, labayan kong eraser. Paglabay sa eraser, padong na ako ginasugaton, pak! At least ang eraser, mas gaan pa kaysa flower vase. Kami, sa una, kung magpabadlo mo sa eskwelahan, unya, gilupag among dunggan, nagpuwa-puwa pa ganin, nag-uli na mo, inig-uli na mo sa balay, ang mama mo, mulupag mo sa dunggan. Oh, di ba? Kaya, gilupag ang dunggan, maga, ang hilak maga, gilupag ni teacher kong dunggan, maari, tripikas, nagpabadlong ka, ha? Nagpakaulaw ka sa eskwelahan. Karon, lubagon ang teacher, sa teacher ang dunggan, dire, pak, pag-uli, nga, napuha mo na, gilupag ni teacher, ato ta, ato teacher, gisulong si teacher, nga, anong gilupag mo na, anak? Di ba?